Hello mga guys, maayong adlaw. Ug karon magbuhat ko og para pizza 23. Sama na. Ikatulong Domingo sulod sa tuig. So ikatulong Domingo sulod sa tuig, Enero 23, 2022. Ang atong buhatan ha. Niya ang lyrics sa Salmo pero tubag ra sa ha. Tubag lang. Ang praktiso lang itong mayong tubag. Total, inig ka-final na mo. Gyapon, si Mira lang gyapon mo kanta. Si Mira, kini siya mo ay mo kanta, ha? Iman ninyo. Munindot naman na. Pero ako, bati pa, pero matudluan ta mo. Ginagunay. Ha? Naamoy ideya unsaon sa ituno ba? Ha? So, yan na to ha. Ang lyrics, ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Pero usahay masipyat di ako inigkanta nako kanang may ilis-ilisang lyric kay tungod mo nas kadaghan na kay na akong gibuhat good niya. Murag nagbalik na lang ang mga lyrics ba niya. Di dito mausahay inigkanta nako niya. Lahi ang kuan, lahi ang samag ambahan. Pero karon ako mai-plus dire tan-awan ninyo mao ni ang lyrics. Awalan ninyo, imikanta na ko, kinigit siya sun kinigit kay. Usahay masipyat ko, kaya punahon na ko tunog, niya, sa akong tingog, usahay abag, usahay di masud sa nota, di masud sa piano, usahay makaigo sad, very good kayo. Okay? So, ayan na to. Mina ka bago mo ko nagbuhatan ni Ronya kalimot mo ko paskan kinahanglan di ko og Memo Plus. Okay, kuhara. Ito yung piano para maklaro gid ninyo ang dagan sa melodiya. Okay. Di mo. Sipyat na ko, kalimot na ko. Sab. Okay? Malaki ko siya. So, magbuhat ko para pang babae. So, ang chords ito, kay nagya po ito siya sa D. Ikaw man, Eagle minor. Ikaw man, A. Ikaw man, D. And ikaw man, G. Ikaw man, A. Ikaw man, D. B minor, nya Eagle minor,
nya A, nya D. Okay? Kuha? Okay, balik. D. Eagle minor. A. D. G. A. D. B minor. Eagle minor. A. D. Okay. Kawahiwan ko, pero mao to siya. Mao na yung chords. Tanawan na ng chords, mao na siya. Nya, ibalik ko kata. Like, balik ko na to. Balik. Ito sa. Ang iyong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Okay? Nya, akong suwayag berso. Pero ako lang niya ilag saba ni Mira. Nga akong gibuhatag berso. Pero ako lang siyang suwayag. Pwede ba kini berso kay saya mang ilisan ni siya. Mingan siya nga kinilang iyang ganahan. Okay ra, wala problema. Pero ako suwayan lang. Ako lang ning version. Suwayan lang ato ha. Kantahan na ko kausa dayon mo berso ko. Bahalag mayabag ko. May magtaghapan lang. Pero mayabag gani atong masubon. Practice pa bitaw ni. Di pa bitaw ni actual, mapang tamsal mo. So suwayan na to ha. Madara or yabag-yabag gamay. Yabag-yabag gamay. Ito madaay. Pero mo tayo diya. Ang chords ato nga verse D. Ang balawod sa Ginoo hingpit eagle minor. Nya A. Nagalima sa kalag D. Magdalahi naman sa tigilan G. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan di na, di balik ka sa di na ikaw mayor nagahatag o kinahadman sa tao ngayano okay. Tanawan na niyo yung chords mo tayo dagan. So, mo tayo pizza 23 sa ikatulong Domingo sulod sa tuig. Pero ay makabalaka kay inigdi off ni Mira kantahon na to. Nya siya na may mukanta so nindot na kina. Di na parehan ako nga murag mayabag, murag di, murag na asliki ang tuno. Nya ang tingog murag pero okay naman sa makasabot naman sa tingay, di ba? Makaibaw mo ano no? Pero dili, paabot na tang Mira, wate mahimo. Okay, duty pa man siya niya.
matog pa magbuntag niya human og katulog kay mangandam na sad para trabaho. So maglisod yung mig usahay maka record mig usarte ngay nana. Nya layo pa man gud ang amo pang na-record kuan pa man sa cheese. Kuto pas pizza cheese na pa may pizza 11. Pero alam ko ta ako nang buhatan gyapon ng pizza 11. Practice lang ang 11, 12, pizza 13, 14 ug 15. Ako nang gyapon buhatan og practice. Kay base og mahinahinay na namo og final kung di siya kapoy ni abot sa trabaho makakanta mig usa naway kay. Pero ako ra inyong saligan okay ra gyapon kayo. Pero nindot ito kamera. Kaya na may verso nga ako kay para magdiman kasaligan. Pero at least na mo ideya sa akong gibuhat nga salmo nga tunog. Okay, yan, salamat. Sunod na sa nga video paabot akong i-upload ron. Okay, salamat.